Okay mga idol, mana matagtao og aircon, ari na puta sa motor, karburador. Kay ang problema ane, ga overflow. Ang driver dahil, sa problema driver. Matud pa sa tag-iya, nangut-ngutan siya sa gasolina, kay sige niyang gipultang 2 litro, kalas kuno kayo. Gatulo. Ay, di mo basta-basta. Tung subayon, ug unsa ni. Kay 2 litro sige mahurot. Di ni kalas pa sa dilang tubilan. Ha? Di ni kalas pa sa dilang tubilan. Akin na lang gigmutubel. Overflow man gud siya, oh. Mabasa kay ang karburador. Ano pa kanina siya? To sa ning tagtangon. Gilabngan magmanok. Manok ang itom ra ba? Maot man nagwini nga. Okay ra, kini man ireng. Sige na. Sige na, bro. Mo lagi kay sige pultang 2 litro man gud kuno. Uy, Pulta ko ito. Sige na, inamurag na may gamay. sige lang kay nguna na man. Tungunin sa tinginit. Malagi. Paling hugawa kay ni. Ada batay yang iga. Kira tanggal na to na ning hilingon ug sa ning print ya. Kaning overflow man siya tung so ni. Kahit ba? Ah. By script. Oy, dili ikaw may mekaniko. Mahiduga mo kadiha. Patay yung panganing. Tiwason mo ta ning manok. Sa may manok ka nga. Lanto-lanto pa siya sa pisa. Bugoy pong manuka. Bugoy manuka. Lanto-lanto sa pisa. Nalaya sa kaning overflow anay. Hindi na karburadora. Limpyo kayo ng karburadora. Hugaw kayo. Hugaw. Gahi ni iyang bulkaon. Chat do. Sige. Kay kuso na kuning. Ano mayong pag over pro. Sulod ato ni sa baldi ang mga pisa kay gagmay.
Mao din nag-overflow dong. Hmm. Kay, Di na rin mo sira niyang underflow. Joke. Ay. Nangangipiuhan ni siya kay barado ang ihang mga kwan. Pero umatakad lang kompresor kay home service naman eh. Taihop. Presor. kabuhan ito bumbal lang dito. Taihop presor atong gamiton. Ay, bumbag balon na to, boss. Okay ra dagwin eh. Taihop presor. Taihop po na to og mulapos ba ang hangin. Okay. Hugaw ra si amplot. Ngayon nakabara. Dili mo sira ang ihang plot. Di ba ni plot nga basketball ha? Ano mo plot ka kayo? Gamay kayo nga pisa. Plot bulb. So, okay na mga idol. Ito na ibalik. Kaya ang nakaingon sa overflow, nawala yung underflow. Joke. Okay na mga idol. Taod na. Ito na pong tubilan o full tank. Tungag litro lang yapon. Pistingan na ito. May agas. Full tank lang yapon. Tungag litro. Ito na i-on. Nugwa na bagi agas. Siguro dito si Karto ko. Dagay. Dali na yun. Bali. Okay na mga idol. Wala na agas. Good. Dagan. Dagang salamat. Dagan, kini sunod.